Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kami nagapamati ni nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Niining taknaa sa kagabihon o Dios, kami maghatag mga pagdaig o pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios nga angay alagaron ug pagasimbahon. Ikaw ang mahimong Diyos ug hari sa among mga kinabuhi. Tuguting nga magapanalangin ka ni ini nga programa o kining estasyon. Nga unta o Diyos mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot ngadto sa nagkalain-laing dapit o mga puloy-anan diin pagdalas kahayag sa kaluwasan. Tuguting nga ang mga nagapaminaw Ginoo pinaagi sa influences gahom sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila Ginoong Dios imong pagalamdagan ug pagagiyahan nga unta sila o Dios makasubay sa dalan nga uyon sa imong kabubuton. Kini among gipangayo ug pagadawaton tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluwas. Amen. Okay mga higala sa makahusapaw, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Bosa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata moadto sa pinaka main portion sa ato nga programa, ato sa ibana ni og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay. Maayong odto sir. Sorry kung naka-disturbo ko pero gabi pamanunta ang inyong programa. Pero wa na ko'y load kay mo expire na ko. Ako lang di ay ipahibalo kang Kuya Nunoy. Kuya, dili gid mi madayon diha karong Biyernes tungod kay ang ako ang asawa dunay gipamatyag sa lawas. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat po, no? Okay, napatay basahon. Maayong gabi sa inyong tanan din ha, Pastor. Nalipay mi nga kini nga programa among mabati kanunay sa kahanginan o magdalag gyud og pulong sa Dios. Di man malimod nga lain-lain ang ato nga baruganan pero sa gihapon among ikalipay nga pulong sa Dios ang inyong gisulti sa kahanginan. Salamat sa pagbasa. Si Mamer di ini dugay na ko nga naminaw sa inyo ha, Pastor. Okay, daghang salamat Brother Mamer ha. Usa na ka maayong timailhan nga ang imong kasing-kasing mahigugmaon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios kay dugay ka na gud nga naminaw. No, salamat sa kanunay pagpaminaw, pagsunod sa ato nga programa. Hope kakamo diha nga mga naminaw dili mausikan ang kahigayunan nga inyong nakaplagan din mapatalinghugan ninyo ang pulong sa Dios. Patay basahon. Maayong hapon kaninyo dihan tanan kuya, si Kuya Libig, si Ebad Isaw. Kami andaming pagpaminaw sa inyo kanunay. Okay. Wala karon diri si Brother Libby tuas Bohol. Si Brother Libby, so ayaw mo pag-text ngadto sa iya ha.
diretso mo diri sa ako tungod kay dili man na ma-entertain niya ang inyong text tungod kay wa man ron siya diri sa atong programa to asyes buhol tungod kay dunay kasal sa iyang pag-umangkon gyud unya usa siya sa mga sponsor sa maong kasal mo na hinungdan nga to agad siya. So salamat unya alang sa awa pa makapunbok sa akong number para masayunan gyud nga makapadala mo unsay inyong mga mensaheng ipaabot o duna ba mo'y mga pangutana usara ni akong number mo ra ni TNT ni smart 09091482259 again 09091482259. Okay, amoy kalipay nga doon na mo'y mga mensahe nga maabot diri sa ato nga cellphone, no? Okay, last text nga ako nga basahon. Sir, doon na lang may pangutana man so dili pa usa ta kay ato na may ato lang ni pulihan, no? Okay. Sir, mo great ko kang Mami Minsi sa iyahang birthday ug mga adlaw. Mami Mench, happy birthday gikan dire kanamong tanan nga imuhang mga pag-umangkon ug mga igagaw ug nila ning papa ug mama. Salamat kayo, sir. Okay, salamat po kayo sa inyong happy birthday na lang ni ate ni Momenche. O niya sa tanan na lang pod nga nag-birthday karon, happy birthday, no? O niya uban hinungtan na lang advance happy birthday or belated happy birthday. Well, sa di pa ta mairog ngadto sa unahan mga kaigsunan ato usa nga tanaw ang ato diri nga monitor aron mahibaw-an nato og diining dapita ang ato mga pinalangga nga mga viewers agikan nga madapita o nasura sa kalibutan. Okay, Brother Isaw? Okay, daghang salamat, Brother John. May gabi kanilang tanan, mga kaigsunan o mga kaigalan, mga suking tigpaminaw na itong programa sa kanginan, Jesus is our hope. Nini karong ginahimo nato nga live broadcast, doon na tayo na-receive nga mga mensahe gikan sa nagkalain-lain nato nga mga viewers. Niya si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi kaninyo, Brother John, Brother Isaw, kay Libby ug sa tanan nga nagasunod ning programa. God bless. Okay, maayong gabi ini mo di Saudi Arabia, Brother Ronilo, pero si Brother Libby wala ron diri, no? Nagaitu asyas buhol kasal sa sponsor mo gud kasal siyang pagumangkon. Busa kami ra karon diri duha ni Brother Isaw niya. Thank you so much for viewing with us tonight. Okay, niyasab si Brother Elmo Dam Flores. Good evening nyo, Brother John, Brother Isaw, Brother Libby, God bless sa tanan. Okay, dagang salamat Brother Mudam, no? Hope nga ang Diyos maghatag yun mga kagaya na magkakita at pag-usab. Unya, ikumusta ko sa mga kaigsunan diha sa staff Aguinaldo, lalo na kay Brother Basyang o sa mga kaigsunan. Ang Diyos magadasig ug magalig-on sa atong pagtuo sa kanunay. Aniyasab si Brother Jenuel Ramirez Lot Chavez. God bless mga kapaglaom. Aniyasab si Brother Jeffrey Arrogante. Maayong gabi Maayong gabi sa Brother Jeffrey niya. Daghang salamat sa imuhang effort sa paghimo og videos sa ato ang live din hiya nga ma-upload sa YouTube niya. Salamat nining effort nga nakigbahin gyud ka sa pagbuhat sa maong buluhaton sa pagpakuyanap sa pulong sa Ginoo through social media. So dinhi sab sa ato Pikas Monitor mga kaigsunan ug mga kaiglan nato sab nakita nga nakig-uban kanato ang ato mga kaigsunan. Sila si Brother Jimwell Dikino Laloses, niapod si Sister Tris Jamie, niasab si Sister Emily Dilaw Hilig, niasab si Brother Ariston Bueno, niasab si Brother Ronaldo Bragat, niapod si Sister Christine Hidukyo, niapod si Brother Gerson Birosil watching from Hilutongan Island.
Okay, maayong gabi sa tanang mga taga-hilutungan nga nanood sa ato nga programa. By the way, nagkaistorya mi ganina ni Brother o Konsihal Pilipi Dihitor des Bihia Kawayan Masbate. Unya kuan ka na ang konsyal. Salamat bisan sa inyo kabisi nya maayo di ay kay kanunay mo nga na nanood din sa ato nga programa. So kumusta na lamang tanan diha sa Bihia o sa taga Hilutungan Island. Niyasab si Brother John Michael Singco, niyasab si Gerardo Lubitanya watching from Australia. Okay, dadeng. Maayong gabi eh. Kumusta mo diha ni Mami Banji uban ni Ma'am Jenny og sa usan niyo kabata sorry dad nakalimutos iyang pangalan ni Pastor Randy Zozon uban siyang pamilya ug tanan rong sa taga Australia nga nagsunog kanunay nining ato nga programa. Maayong gabi ninyo tanan diha. Niya sa minsay si Brother Jimel Dikino Laloses. Good eves mga brad. God bless. So sa pagkakaroon mga kaigsunan o mga kiglaan, mao pa niya nga to nga nakita nga nakiguban kanato dinhiya sa ato ang live broadcast alang sa pagpadayon sa itong programa. Ang panahon ako'y balik diya kanimo Brother John. Okay, daghang salamat adto ta mga higala sa kuan adto ta sa pag hatag og atensyon ining pangutana, no? Okay, anya dool ra ni ato ra ning silingan dinhi sa Malambuon nga syudad sa Bugo. Okay, Sir John. Okay, Sir John, usa ko sa naminaw sa inyo programa. Pero di gyud kaayo ko Diyos nun, kay di man kaayo ko manimba, kay makasasala kaayo akong mata, kay og makakita ko diha sa simbahan nga siksi unya bugdo og buak ang ubos, mapanuwayan ko. Mao ba? Talagsaon sa da may gani kay di ka kalimot sa imongan, mapanuwayan lang ka. Unya ang uban kay makalimot gyud siyangan amot og di pa pud ka kalimot sa gianan paingon ngadto silang balay. Unya ato ni padayon nagbasa ato pa dinhi diha sa Bugo dunay nagwali nga baptist nga tapos kuno sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan muadto dayon ta sa langit sa gingharian ni Kristo. Tinuod sir si Arthur ni sa Bugo Public Market. Okay, daghang salamat Brother Arthur, no? Unya maayong gabi sa tanan nato nga mga kaigsunan ug mga kaigalaan dinhi sa Bugo. Unya salamat gyud sa tanang Bugohanon sa kooperasyon nga inyong gihatag sa atong syudad sa Bugo nga Puira Buyag Malinawon, ano? So maayong gabi tanan nga Bugo uban sa tanan naminaw ron. Akong balikan ni og basa. Sir John, usa ko sa naminaw sa inyo programa, pero di gyud kaayo ko Diyos nun, kay di man kaayo ko manimba, kay makasasala kaayo akong mata, kay og makakita ko diha sa simbahan og siksi unya bugdo og buak ang ubos, mapanuwayan ko. Diha sa Bugo dunay nagwali nga baptist nga tapos kuno sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan muadto dayon ta sa langit. Muadto dayon ta sa langit sa gingharian ni Kristo. Tinuod sir si Arthur ni sa Bugo Public Market. Okay, daghang salamat Brother Arthur. Ang imo gyud gamay ra ni ang imong pangutana mora ni tinuod ni. Ang akong ikasulti based sa Bible dili ni tinuod. Akong balikan ha, based sa Bible dili na tinuod nga sa diha nga ang tao mamatay muadto dayon siya sa langit o muadto sa gingharian sa langit. Kini siya nga mga panghuna-huna lamang sa tao nga usa lang ka panghuna-huna ba, kung sa Tagalog pa mga kuro-kuro at haka-haka lamang.
sa pag-iisip ng tao na wala namang sapat na pagbabasihan. Murag kathang isip lang ba? Kay lagi kini nga programa nagbase man is Biblia, busa kun ang Biblia mo'y atong sandigan, dili gyud ni tinuod nga sa diha nga ang tao umamatay moadto dayon sa langit. Kay mo man na gingharian sa langit, mo na ipaghuna-huna sa uban. Sumala diha sa Mateo Kapitulo 22, versikulo 29, ang atong Ginoong Hesukristo nagsulti siya nga daan, nangasayop kamo, kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Timani ka na nga mao nay gisulti, nangasayop kamo, kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Mao na nga daghan karong mga nanagwali, nagsulti, mahitungod sa pulong sa Dios apan dili nimo masiguro nga kana insakto. Gawas lamang kung gibase pinaagi sa mga hinanay ug insakto nga mga butang na hisulat dinha sa Biblia. Kay ang tinuod pagkasulti ang Biblia, wala gyud ni ana magtudlo nga ikamatay sa tao moadto na dayon sa gingharian sa langit human ang kun ang tao mamatay na. Kay kung ato gyud basahon sumala dinhi sa gihisgutan sa Henesis Kapitulo 3 versikulo 19 ug sa Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 20, lahi sa ilang gihuna-huna ug mga gidahom-dahom nga inig kamatay sa tao moadto na sa gingharian sa langit. Kung atong tan-awon dinhi sa gihisgutan sa diha nga ang tao nahulog sa sala, daan mang nagsulti nga ang sala mao'y hinungdan sa kamatayon sumala sa Roma Kapitulo 5 versikulo 12. So dinhi sa 3:19 sa Henesis nagingon, sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mopauli ka sa yuta, tungod kay gika nini gikuha ikaw, kay abog ka ug sa abog ikaw mopauli. Dinhi matinaw ang gisulti nga sa dinha nga ang tao mamatay, muadto siya sa abog diin didto siya gikuha. Busa mo balik siya sa abog, tungod kay abog ka ug sa abog ikaw mopauli. Kanusa kini mahitabo? Sa diha nga ang tao mamatay, dili kay moadto sa gingharian sa langit ig kamatay sa tao. Hinuon mao na ilang paghuna-huna sa uban nga ilan nang giisip nga sa diha nga ang tao mamamatay, tuan na siya didto sa kiliran sa amahan sa langit, nakig-uban malipayo na siya. Pero kana mga panghuna-huna ra na nga way lig-on nga basihanan. Kay ang Biblia nagtudlo nga inig kamatay sa tao, mubalik siya didto sa abog sa yuta diin siya didto gikuha. Kung ato panganuntan sumala sa Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 20 nagingon, ang tanan mangadto sa usa lamang kadapit, ang tanan gikan sa abog ug ang tanan mo pauli sa pagkaabog pag-usab. So imposible nga mahitabo na nga ikamatay sa tao, muadto dayon siya sa gingharian sa langit, kay mubalik siya, muadto siya sa abog pag-usab. Unya hinuon muadto na didto sa langit, gingharian sa langit, mao kanay butang nga dili gyud mahayaom haom sa gisultis balaang kasulatan. Hinuon si Kristo namulong na siyang daan sumala sa gisgutan, sumala sa kinini ang Mateo 22:29, matud pa ni Kristo nangasayop kamo, kay wa kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Pamatii ang gihisgutan sa Juan Kapitulo 5 versikulo 28 ug 29, ingon ini ang gisulti sa Juan 5:28 ug 29. Ayaw kamo kahibulong niini, kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong. Tanawa ha, sa inyong panghuna-huna diha, kinsa may gipasabot niini, ang tanan nga anaa sa mga lubong. Dili ba ang gipasabot ang mga nangamatay? O, di ba? Ringon akong balikan ha,
Ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. O, tandaan na to na. Ug ang mga nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi, ug ang nanagbuhat og mga mangilad managpanggula ngadto sa pagkainukman sa silot. Napakasimple ug giyano kini nga pagkasulti nga dili mahitabo nga ang tanan nga nagabasa ug nagapaminaw dili makasabot nga kadtong mga nangamatay wala pa didto sa gingharian sa langit kundi naa sila sa ilang mga lubnganan sa pagbalik unya ni Ginoong sila manggula sigon sa atong ginabasa. Karon kung atong tugutan apan dili nato uyunan nga ang mga patay tuwa na dayon sa langit ingay sa langit, kinsa pa man unya ang manggula diha sa ilang mga lubnganan panahon sa pagbalik ni Kristo kung ang tao ug mamatay mulargo na tuwa na dito sa kiliran sa amahan nga langit nun tuwa na sa gingharian sa langit. Mao bitaw na nga nagpasabot si Kristo daan sumala sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 4 nag-ingon siya, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Busa angay tang magamping, angay tang magbantay, kay kunuhay nagwali sa pulong sa Dios, pero ang giwali dili ka matuoran kundi usa lang kapag tuis og paglubag sa kamatuoran. Kay wa may kamatuoran nga atong makita dinhi sa Biblia nga gipamatud-an nga inig kamatay sa tao muadto dayon sa gingharian sa langit, makig-uban sa kiliran sa amahan nga langit nun. No, ila ra nang mga dahom-dahom sa ilang una-una. Mao bitaw nga duna tay mga kaigsuonan nga maluoy ta nga maghuna-huna nga kini sila biktima lamang sa mga panghuna-huna nga sayop sa ilang mga pangulo, kay mao may gitudlo sa ila dugangan sa pagkawalay pagsusi, hinungdan hinuon nga ang nabiktima sila sa pagtuo ni ining mga sayop nga mga pagtudlo. So ang importante gud sa tao dili man lang gud kay tungod kay ang imo na ng leader o pangulo diha sa simbahan mo'y nagsulti tuo lang pug dayon ka. Ang importante gud nga imong gisusi aron ka nga mahibalo kung insakto o tinuod ba ang imong nadungog og nabati sama sa unang mga panahon sa mga nangakabig sa pagpangwali nila ni Apostol Pablo. Diin may mga tao nga sila nakabig sa pagpangalagad pero bisan penana ilang gisusi ang kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Ang problema man lang gud kay ang mga membro o ang uban mas ambot gipalabi nila ang pagtuo diha sa ilang mga pangulo kaysa pagsusi sa kasulatan. Mauna nga bisan pa og ihatag pa ang Biblia, wa gyud interes kay lagi pabilin malangpod siya nga gusto lang uto-utoon sa mga pangulo kay di man gyud may tabong dili ka mauto-uto ug wa kay mga basihanan sa imuhang tuo ug pag-alagad. Pero sa unang mga panahon dunay mga tao nga nangakabig sa pagpangwalis mga apostoles sama nilang Apostol Pablo apan kining mga tawhanaa wa sila gyud maghatag og kumpiyansa kundi nagsusi sila sa kasulatan. Tan-aw ra gud kung atong basahon dinhi sumala sa buhat 17:10 ug 11 nag-ingon, ug diha sa takna sa kagabhion si Pablo ug si Silas gipagikan sa mga kaigsuonan paingon sa Berea ug sa ilang paghiabot didto sila misulod sa sinaguga sa mga Hudyo. Ug kining mga Hudyo mabuot pa kay sa mga Hudyo didto sa Tesalonica, kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasinabuton ug sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod bagayod ang mga butang nga gikasulti kanila. Kung imo ning tan-awon nahimong kabahin
sa ilahang mga buluhaton matag adlaw nga adlaw-adlaw nagtuon og nagsusi sila sa kasulatan kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gikasugilon kanila. Sa laktod nga pagkasulti, wala masubay sa husto nga proseso, wala masubay sa husto nga pamaagi ang imong sitwasyon sa dinha nga nangalagad ka kunwari pero naglaom ka lang sa madungog ug mabati igsuod nimo sa simbahan. Pero ang atong ginabasa dinhi kadtong mga tumuluo, kadtong mga nangalagad sa Ginoo sa panahon sa mga apostoles nga nangakabig, sila nagasusi sa mga kasulatan adlaw-adlaw sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Sa laktod paggasulti kanang mga butang nga imong nadungog ug nabati, susihon di ay una na kung tinuod ba na asa ka magsusi diha sa kasulatan. Dili kay igo ka lang maminaw, dili kay igo ka lang hungitan, dili kay sama lang gas usa ka piso sa manok nga maghuwat ka og mangakha ang himungaan. Unya igtawag sa himungaan usa ka muduol aron mukaon ka na, mutokto ka. Dili ingon ni ana ang pagpangalagad o ang pagkakristohanon. Kinahanglan nga ang tao magasusi sa mga kasulatan. Kung gitudlo man nila, kung ginawali man nga inig kamatay sa tao muadto dayeg sa gingharian sa langit, muadto sa langit, wala gyud na itudlo dinha sa Biblia nga kung ikaw nagasusi sa kasulatan, dayag ug hayag nga maila mo nga kana dili tinuod. Timan nga sa atong gibasa, ang mga kinabig sa unang mga panahon nagtuon sila sa kasulatan adlaw-adlaw sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Busa ang Biblia nagpamatuod nga inig kamatay sa tao, muadto siya sa abog sa yuta, din siya didto gikuha, didto pud siya mobalik. Muadto ang tao sa lubnganan, dili kay muadto og langit. Nga kun ato ganing basahon sumala dinhi sa nahaunang Tesalonika kapitulo 4 versikulo 13 ngadto sa 17, ingon niini ang gisulti apan dili among tinguha mga igsoon nga kamo dili makahibalo mahitungod kanila nga mga nangamatay, aron dili kamo managsubo ingon sa uban nga walay paglaom, kay maingon kita nagatuo nga si Kristo namatay og nabanhaw, maingon man usab sila nga nangamatay pagadad-on raon niya sa Dios pinaagi diha kang Kristo uban kaniya. Kung si Kristo namatay unya siya nabanhaw, mauusab ang tao nga nangalaga diha sa Ginoo, siya mamatay o bisan pa magani ugwa siya mga lagad pagabanhawon usab. Nganuman tanawar gud balikan nato makadali ang Juan 5:28-29. Ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog ug ang nanagbuhat og maayo, meaning mga matarong managpanggula ngadtos kinabuhi, ug ang nanagbuhat og mangilad managpanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. Meaning nga ang mga matarong wala pa dinha sa diha wa pa dito sa gingharian sa langit kundi naa pa sa ilang mga lubnganan. Og ang mga dautan wa pa po didto sa kalayo sa imperno kundi anaa pa sa ilang mga lubnganan. Sa pagbalik ni Kristo, matarong man og dautan, manggula sila, mga banhaw sila diha sa ilang mga lubnganan. Ingon ini ang gisulti sa Biblia, dili kay ikamatay mo adto na dayon sa langit. Unya ang gisulti pa din is 15, kay kini among nunang Tesalonika 4:15, kay kini among ipahayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo. Sa ato pa ang pagpamahayag nilang Apostol Pablo mga base sa pulong sa Ginoo. Busa ang amo diri nga mga pagpamahayag base usab sa pulong sa Ginoo. Mo bitaw na nga kanunay namo nga gipahinumdom nga kini nga programa based on the Bible kini. Nganuman base sumala sa pulong sa Ginoo nga kitang mga buhi nga magapabiling pahangtod sa pag-abot sa Ginoo, dili kita magauna kanila nga mga nangamatay. Tandaan nato ha,
ang mga buhi matud pa ni San Pablo dili maguna didto sa langit ni adtong mga nangamatay. Labaw na nga ang mga patay dili pun maguna ngadto sa mga buhi, sa mga buhi ngadto sa langit. Kung atong basahon dinhi sa 16 ug 17 unsay gisulti, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit. Inawa, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Malinaw nga sa pagbalik ni Kristo kadtong mga nangamatay, mga banhaw sila, mamangon sila. Karon kung tuwa naman dito sa gingharian sa langit, nakig-uban na sa kiliran sa amahan nga langit nun, kinsa paman unyang pataya ang mamangon dinha sa ilang mga lubnganan panahon sa pagbalik ni Kristo. Ug sa pagbalik ni Kristo dili siya mag-inusara. Sigon sa atong gibasa nagingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit, gikan sa langit. Inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Nang kung tuwa naman lang sa langit, nganong naa pa may mamangon diha sa ilang malunganan pagbalik ni Kristo, kung tinuod pa man nga ang mga patay, kung tinuod man ang mga patay, gamatay mo adto na sa langit. Kung atong basahon sumala sa 17, nagsulti sa 17, og kita nga mga buhi pa nga mahabilin. Tanawa sa pagbalik unya ni Kristo, dili ang tanang tao patay niining kalibutan kundili na ay maabtan nga buhi. Busa ang patay pagabanhaon og unya ang madunasay mga buhi. Nagingod dinhi og kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan ug sa ingon niini kita magapakig-uban sa Ginoo sa tanang panahon. So kung ato ning lantawon dinhi sa pagbalik sa Ginoo, dili siya motunob niining yutaa, kundi naa lamang siya ibabaw sa mga panganod. Ang mga matarong kay gitawag man ni siya og first resurrection theologically, nga kini siya ang unang mabanhaw sa pagbalik ni Kristo, ang mga matarong. Og unya kadtong naabdan nga mga buhi nga mga matarong sa atong ginabasa, pagasapuangon sa mga panganod uban kanila, uban ni adtong mga nangamatay nga gibanhaw uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Ug sa ingon ini magapakig-uban na kita sa Ginoo sa tanang panahon. So ang Dios pagatagbuon ibabaw diha sa kahanginan. Karon unsa man ang mahimong sitwasyon ni adtong mga nangamatay nga gipangbanhaw ug ang kadtong mga buhi nga mga matarong nga naabdan sa pagbalik ni Kristo. Kung atong tan-aw dinhi sumala sa nahaunang Korinto 15:50 ngadto sa 53 ingon ini ang pagsaysayo. Matud pa dinhi isulti ko kaninyo mga igsoon nga ang unod ug dugo dili makapanunod sa gingharian sa Dios, ug ang madunot ra dili magapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. Busa kining mga butang kining pagkasultiha lang dinhi sa 50, gihatagan kini og sayop nga panghunahuna og konklusyon sa pundok sa mga Jehovah's Witness. Kay gisulti dinhi matud pa, isulti ko kaninyo mga igsoon nga ang unod ug dugo dili magapanunod sa gingharian sa Dios, ug ang madunot ra dili magapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. Busa ila kana sigon sa ilahang doktrina nga ang ilang pagpasabot niya sa pagbalik ni Kristo, ang mga tao pagabanhaon dili na lawas kundi espiritu na. Tungod aning pagkasultiha nga matud pa nga ang unod ug dugo dili magapanunod sa gingharian sa Dios, ug ang madunot ra dili magapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. Busa gitagaan ni nila og ilang kaugalingong konklusyon nga espiritu na sa panahon unya nga pagabanhaw ng mga patay. Layo ra gid kay na sa kamatuoran. Pero aron masabtan kini niaw atong basa 51 nagingon,
Ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Sa pagbalik ni Kristo dili ang tanan patay pero ang tanan mga unsa mga usab. Ang gipasabot dinhi ang mga matarong nga patay o buhi. Dili tanan patay pagbalik ni Kristo kung dili naay buhi pero ang tanan mga usab. Sa unsa nga bahin nga pagkausab kung atong basahon dinhi matud pa dinhi nga sa kalit sa usa ka pagpamilok. Tanawon ninyo sa English version nagingon the twinkling of an eye. Ang Ginoo dili gyud matugkad siyang pagkagamhanan sa usa lang ka pagpamilok. Inigtingog na sa katapusang trumpita kay ang trumpita pagapatunggon ug ang mga patay pagabanhawd nga may mga lawas nga dili na madunot ug kita mga usab. Tanaw ha, ang mga patay pagabanhawon sila asa maron ang mga patay tuobas gingharian sa Dios wala naa sa ilang mga lubnganan sila manggula des ilang mga lubnganan sa pagbalik ni Kristo ug matud pa kapang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na badunot og kita ang gipasabot ang buhi mga usab sa ato pa sa pagbalik ni Kristo kung dunay buhi nga tawo nga matarong dili na siya mamatay pa kundi mausab na lang na siya. Asa man na ang pagkausab? Basahon ko sa 53. Kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot o kining lawas nga mamatay ra pagailisan unya og dili na mamatay. So ingon ni ini ang gisulti sa balaang kasulatan. Busa dili mahitabo nga igkamatay mo adto dayon siya sa langit kay nganuman dito gingarian sa langit naa pas ilang mga lubnganan kay pagabanhawon pa na sa Ginoo og unya tagaan sa lawas nga dili na madunot og sa lawas nga dili na mamatay. Og niining panahon na unya may kahigayunan na kay gisulti man ang mga butang nga madunot ra walay dili makapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. Ug didto sa gingharian sa langit wala nay kamatayon, wala nay pagkadunot ug nga tungod niini bago dadon ang mga matarong sa langit sa pagbalik ni Kristo hatagan una sa lawas nga dili na madunot ug dili na mamatay. Ingon niini ka tinaw kini ang brother Arthur ang gisulti sa Biblia karon kay sa puangon man sa mga panganod kung mo ning gisulti dinhi sumala sa Pinadayag kapitulo 11 versikulo 12 nagingon unya nadungog nilang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nagingon kanila saka kamo ngari ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. So niining panahon na ang kahigayunan sa pag-adto sa langit, pag-adto sa gingharian sa Dios, mubalik una si Kristo, dili kay igkamatay mo adto na siya sa langit, mubalik una si Kristo kauban siyang mga manulunda ug unya kadtong mga nangamatay pagabanhawon sa ilang pagbanhaw hatagan sa lawas nga dili na madunot ug di na mamatay ug ang mga matarong naabtan nga buhi di na to mamatay kundi mausab na lang siya gikan sa lawas nga madunoton umay kamatayon paingon sa lawas nga wala nay pagkadunot ug wala nay kamatayon. Una pa ang pag-adto sa langit, dili kay kamatay sa tao moadto nas gingharian sa langit. Butang gyud na nga gituhuan sa daghang mga nangalagad karon sa Ginoo apan sa adlaw unya sa katapusan mahimong kabiguan lamang ang ilang maangkon sa ilang pagpangalagad dinha sa Ginoo. Hinumdumi ninyo nga ang inyong gipamatian karon kamatuoran gibase sa Biblia. Pero kung ginahuna ninyong sayop sige kuno be, text kuno mo dire nya insakto nga rason o katarungan kay wa man ta dinhi nagcontest, wa man ta nagindigay apan ang ato lang dinhi gibase sa Biblia. So kung gitan-aw ninyo, ginahuna ninyo nga ang amo diring gipasabot sa kanginan sayop og dili tinuod be text kuno i-text ninyo ang tinuod. Kung wa gani usa sa inyo dinha nga maka-text nagpasabot nga dili gid ninyo malubag ang kamatuoran nga inyong nadungog og nabati karon. Busa sa Biblia, Brother Arthur,
ang mga nangamatay naa pa sa ilang mga lubnganan, nagpaabot, naghulat ka na sa pag-abot sa ato unyang Ginoong Hesukristo. Og tungod niini kay nagpaabot man sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo, sumala sa Mateo 24:44 nag-ingon, busa kamo usab kinahanglan mangandam kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga wala ninyo dahuma. Kining anak sa tawo referido kini kang Kristo. Ang gikinahanglan nato karon ang pagpangandam. Duha ang moabot nato. Una, ang kamatayon moabot, og sa pag-abot unya ni Kristo, unya naunhan si Kristo pag-abot sa imo ang kamatayon. Naunhan si Kristo pag-abot nimo sa kamatayon. Patay ka na pagbalik ni Kristo, igo ka na lang ni Kristo pagabanhawon. Pero unsaon man paghatag sa imo og kinabuhi nga walay katapusan, unsaon man paghatag sa lawas nga dili na madunot og di na mamatay, nga karon wa ka man nangalagad sa Ginoo. Mao man ang gisgutan sumala sa Roma kapitulo 14 versikulo 8, sa ingon ni ana nga paagi mabuhi kita o mamatay, mamatay kita o mabuhi basta nga iya kita sa Ginoo. Busa paninghua nga karon buhi ka pa makapangalagad kas Ginoo aron maiya kas Ginoo. Sa pagbalik unya ni Ginoong Hesus duna kay paglaom nga makauban ka didto sa gingharian sa langit. Ang Mateo 24:44 baliko nako, matud pa busa kamo usab kinahanglan mangandam kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga wala ninyo dahuma. Mangalagad kita karon alang sa pagpangandam kay moabot si Ginoong Hesus nga wala ta masayod. Brother Arturo uban sa tanang naminaw, daghang salamat sa inyong pagsabot o pagdawat sa pulong sa Dios. Kaluy-an ka unta mo sa Ginoo, panalanginan ang kaluwasan nagakahido, ang katapusan nagakahidool na, mga lagad kita sa Ginoo. Si Brad Isaw maghatag dugang pa nga pagpasabot ining mga bahina. Brad Isaw? Okay, salamat Brother John, og ato sa pasalamatan atong higalas pagpadangat sa mong pangutana. Apan sa dili pa tan padayon mga kaigsunan og mga kiglaan sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ato sa ning basahon ang mga mensahe nga napuno dinhiya sa ato nga live broadcast. Aniya si Brother Franz Granzon, mayong gabi ninyo diha Brad, watching from Kalumbakan. Great Kongdong John Moises Rosalios Puyot, o God bless ninyo Brad. Niyasab si Sister Merlin Lucero Bandalan. Good evening everyone. So nga to tama kaigsunan og mga kiglaan sa paghatag og dugang pagpasabot niini nga pangutana. Bahin lagi niini nga sitwasyon sa usa ka tawo nga mamatay nga mo diretso ba og ngadto og langit. Kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kiglaan, ato nga balikan ang mga butang kung diin yun nigikan, or ang ato balikon ba ang butang nga ang sinugdanan og ang gigikanan sa tao mga kaigsunan og mga kiglan, og asa gyud nagikan og nagsukad aron ato matrace kung asa gyud paingon unya ang tao og mamatay. Kung ato nga lantawon og susihon ang balaan nga kasulatan, dinhiya dunay mga butang nga gisulat dinhiya nga dili gyud kasagaran tanang tawo nasayod tungod kay naggunit sad lagi sa pagtulun-an nga wala sab matudlo sa balaan nga kasulatan. Kung atong lantawon ang Henesis kapitulo 1 bersikulo 26, ingon ani ang gisgutan mga kaigsunan ug mga kaiglan sa Dios sa tapos nga nabuhat sa Dios ang kalibutan, ang langit ug ang yuta, mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kung ato nga lantawon ingon aning gisgutan nagingon ang Dios, ug mingon ang Dios buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway. Kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan ug mga kaiglaan, kanang pulong buhaton nato og kanang ang tao sumala sa atong dagway, kanang nato og atong mga kaigsunan ug mga kaiglaan, gitawag na siya og plural form nga nagkahulugan dunay kauban, dili kay nag-inusara lang. Kung ato nga lang tawag susiyon ang Dios sa pagbuhat sa tao, duna di ay kauban ang Dios. Kung atong padayonon mga kaigsunan ug mga kaiglaan, ingon sa kasama nato og magabuot sila sa mga isda sa dagat og sa mga langgam sa kalangitan og sa mga kahayupan og sa tibuok nga yuta og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Sa 27 nagingon, og gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway
sa dagway sa Dios gibuhat niya sila lalaki ug babae iyang gibuhat sila. So nining bersikulo militaw og nakita nga sa diin ang nagbuhat sa tao ang Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nganong giapil tani mga higala og mga ison? Tungod kay dunay prinsipyo og pagtulon-an nga gituohan o gigunitan ang tao nga naguna-una nga ang tao mikalit lang og butho mga kaigsunan og mga kaiglaan nga ang tao gikan sa rasa sa unggoy nga nag-evolve mga kaigsunan gikan sa unggoy from monkey to apes to humans mga kaigsunan og mga kaiglaan. Mao ni ang gigunitan nga prinsipyo sa kadaghanan karon nga ang tao kuno gikan sa rasa sa unggoy. Nang atong padayonan kung tinuod bagayod sa Henesis Kapitulo 2 versikulo 7 ingon ani ang gisgutan. O giumay niyo ba nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gioy pa niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi o ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglaan, sa pagbuhat sa Dios sa tao, ang tao gikuha sa Dios gikan sa abog sa yuta. So kung ato nga lantawon og susiyon, ang tao dili gikan sa rasa sa unggoy, kundi gikan sa rasa gikan sa abog sa yuta mga kaigsunan og mga kaiglaan og sa mga buho sa ilong gihipan sa Dios sa gininawas kinabuhi og ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So biblically ang gitawag og kalag kitang mga buhi, pero lahi man ang kitang mga buhi maguna-una kay naguna-una ta nga ang gitawag og kalag kadtong mga nangamatay. Pero kung atong tan-awon sa balaan nga kasulatan, ang gitawag og kalag kadtong mga buhi or kitang mga buhi, mga kaigsunan og mga kaiglaan. So kung imong lantawon og susihon, mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang tao gikan sa kiniang gikan sa abog sa yuta o kining gininhawa sa tao nga naghatag og kinabuhi sa tao gikan sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Sa diha nga nabuhat sa Dios ang tao, gipailuna sa Dios ang tao didto sa tanaman sa Eden. Nan kung atong basahon ang Henesis Kapitulo 2 versikulo 15 ngadto 17, o gikuha niyo ba nga Dios ang tao o gibutang siya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon og bantayan. Og siyo ba nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon ka gikan sa tanan nga kahoy sa tanaman, apan sa kahoy nga sa pagilas maayo sa dawtan, dili ka magkaon nini, kay sa adlaw nga mukaon ka nini, mamatay ka gayud. Niining bersikulo mga kaigsunan og mga kaiglan na trace na tultulan nga sabihin sa pagbuhat sa Dios sa tao di ay ang tao gibuhat sa Dios nga walay kamatayon. Pero ngano nga ang tao nakabaton o kamatayon niining panahona? Tungod sa rason kay ang tao misupak sa sugo sa Dios, mikaon sa wala ikatugot sa pagpakaon sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Hinungdan ngano nga ang tao dunay kamatayon karon tungod sa sala mga kaigsunan og mga kaiglaan. Roma Kapitulo 3 versikulo 23 Roma Kapitulo 6 versikulo 23 nagingon kay ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon. So kung imong lantawon nagsusiyan mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang kamatayon ni butro sukad pa kang Adan og iba hangtod sa atong kapanahonan karon. Og hitabo ngano nga ang tao dunay kamatayon tungod sa sala mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nang karon sa diha nga ang tao mamatay asa man siya paingon, kay nabuhi ang tao gihimo man, kay nabuhi ang tao gumikan, kay ang Dios nagkuha og abog gikan sa yuta og iyang gihiil mga tao og gihipan niya ang mga ilong sa gininawas kinabuhi og ang tao nahimo nga kalag nga may kinabuhi mga kaigsunan og mga kaiglaan. Gikuha sa Dios ang tao gikan sa abog sa yuta og nahimo nga ang tao doon nakabaton og kinabuhi pinaagi sa gininhawa nga gihatag sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Karon sa diha nga ang tao mamatay asa man siya paingon. Kung atong lantawon og susihon ang Henesis Kapitulo 3 versikulo 19, sa diha nga ang tao nakahimo og pagpakasala batok sa Dios
Untay noon nga ang kinabuhi sa tao mga kaigsunan ug mga kaiglaan, igmatagikan sa pagkatulog nila dito sa tanaman sa Eden, mupo-po na lang sila bungas kahoy ug mukaon, nakaandam na ang ilang mga pagkaon, pero sa diha nga ang tao nahulog ngadto sa pagpakasala. Ingon ani nang nahitabo, Henesis kapitulo 3 bersikulo 19, sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay, nga but pasabot gihatag nga instruction sa Dios, kay nisupak man ka sa akong sugo, ikaw makakaon pinaagi sa imong pagpangabudlay. Ingon ana nang nahitabo mga kaigsunan, kay inay man untay noon nga ang senaryo ug sitwasyon sa tao dito sa tanaman sa Eden. Igbangon nila, mukaon mo sila diretso, di na magago, pero kay nagpakasala man sila, hinungdan nga maingon ang Dios, sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay. Kung atong padayonon, hangtod nga mopauli ka sa yuta, but pasabot hangtod nga mamatay, tungod kay gikan ini gikuha ikaw, kay abog ka, ug sa abog ikaw mopauli. So dili ang mga kaigsunan og mga kiglaan nilutaw hayag og dayag nga sa din kay ang tao gikan man sa abog sa yuta, sa diha nga ang tao mamatay mobalik sa pagkaabog mga kaigsunan og mga kiglaan, mobalik ngadto sa yuta. Nan kung ato pang padayonon pagbasa niya Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 20 mga kaigsunan og mga kiglaan, mao ni ang atong mabasa dinhi nga gingon. Ang tanan mangadto sa usa lamang kadapit, ang tanan gikan sa abog, og ang tanan mopauli sa pagkaabog pag-usab. Kay ang tao giumol man sa Dios gikan sa abog sa yuta, sa diha nga ang tao mamatay, mobalik siya ngadto sa yuta mga kaigsunan og mga kiglaan. Mobalik ngadto sa pagkaabog. So sa laktod nga pagkasulti, ang tao og mamatay dili dahil mo atog langit kun dili mo balik ngadto sa yuta kun diin siya gikan mga kaigsunan og mga kiglaan. But pasabot nga ang tao og mamatay, ang iyang lawas mo balik ngadto sa pagkaabog mga kaigsunan og mga kiglaan, ang lawas sa tao. Nan kung atong basahon ang Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7 nagingon, og ang abog mo balik nganhi sa yuta ingon sa kaniadto. Kining atong lawas panahon nga mamatay ta, mobalik ning adto sa pagkaabog. Kung atong padayonon, og ang espiritu mobalik ngadto sa Dios nga mo'y naghatag nini. Kung ang atong lawas sa diha nga mamatay ta, mobalik sa pagkaabog, kining atong gininhawa nga gitawag og espiritu nga mo'y gihuyop sa Dios sa abog aron makabaton og kinabuhi, mahimong tawo nga dunay kinabuhi, kining atong gininhawa mobalik ngadto sa Dios mga kaigsunan og mga kiglaan. Kung imong lantawon og susiyon, ang mobalik ngadto sa Dios ang gininhawa sa tao og dili ang tao nga nangamatay mga kaigsunan og mga kiglaan. Sama ba gitwist lang gamay mga kaigsunan. Duna diay gihatag nga sinsya ang Biblia nga ang gininhawa sa tao sa diha nga mamatay mobalik ngadto sa Dios, og ang lawas sa tao mobalik sa pagkaabog. Pero gituis ni, kaya nga naman, giyon sa pagtuis, gituis na nga ang tao mamatay moadto sa langit. So kung imong lantawon og susiyon, dili moadto ang taong patay sa langit, kun dili ang lawas sa tao og mamatay mobalik sa pagkabog, og ang gininhawa sa tao og mamatay mobalik ngadto sa Dios mga kaigsunan og mga kiglaan. So kung imong lantawon og susiyon, ang klaro og tataw nga pagtudlo sa Biblia mga kaigsunan og mga kiglaan, dili ang taong patay moadto og langit, kundi ang taong mamatay ang iyang lawas mobalik sa pagkaabog, og ang iyang gininhawa mobalik ngadto sa Dios mga kaigsunan og mga kiglaan. Kaya atong hinumduman nga walay patay nga pagadadon sa langit, kundi ang tanan buhay mga kaigsunan og mga kiglaan. So kung ato nga lang tawag susiyon, ang doktrina or pagtulunan nga ang taong patay moadto og langit dili suportado sa balaan nga kasulatan, og kini buhat-buhat og inimbento lamang sa mga tao nga gustong mutuis sa kamatuoran. Salamat sa inyong pagpaminaw. Wala naman tayo igong panahon alang sa pagpadayon sa itong programa, arang sa paghingpit pagtapos sa itong programa niya nga atong closing song, may man atong closing prayer. Mga higala magampi kita, may gugmaon og dalang tanan nga Dios nga naaka sa trono sa katasan sa mga langit. Dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang tanan nga nagapaminaw karon dad-a sa dalan sa kamatuoran
kabiga o Dios aron nga mga laga diha kanimo ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kanginan, Brother Isaw dito, ug inyong ubos nga higala gigsuon, Brother June dito. Magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.